usa ka gayon nga nagkakatigong kami ni Union. Among ipangayo kanimo Dios ni na ang imong panalangin. Bendisyonin kini among panagtigom karon. Nga among babatnan kamo ang kalipay, kalinaw, hindi po kanini kalima na nga reunion sa mga amahan. Panalangin ni ang tanan ng mga katambong karon. Sa nagkalain-lain nga mga puluyanan, ikaw Ginoo magagiya sa matag sa kanamo. Tungod kay ikaw ang katiya kanamo, iya sa among panglawas, among gihangyo kanimo Ginoo karon ning tuwa na imong proteksyonan kami sa among sa ulog ni ining reunion na ginatawag hall sa Altavista. Bubuin Ginoo sa mga panalangin ang tanan nga nagatambong karon. Panalangin ang yanhi tungod Ginoo sa usa ka pagtigom sa mga amahan. Panalangin Ginoo ang tanan karon. Daghang salamat Ginoo sa imong pindiya kanamo. Labi na sa among nagilikanan o sa gilanan na abot kami din. Daghang salamat sa imong pag-iya. Salamat sa mga panalangin nga imong kumpanan sa mga kadalan. Kung nakadangat kami ni Dapita, nga si ang among mga kinabuhi. Among ginalauman Diyos ang imong proteksyon.